Nagplanong kagamanan si Dakbay sa Sugbo nga muhatag og mga handheld metal detector sa mga security guard nga destino sa pampublikong tunghaana isip kabayad sa mas tapan nga paningkamot sa pagpalikod sa seguridad sa mga tunghaana. Gipay balon ni Cebu City Mayor Mr. Archibald atong Biyernes nga ang dakbayan ang ngayog pundo pinaagis local school board aron makapalit og mga handheld metal detector para sa eskwelahan sa tibok dakbayan sa Sugbo. Sigon niini nga ang inisyatibo kabayin sa gipauswag nga mamalakang sa seguridad kapag lakip usab sa pagpatuman sa mga protocol sa pagtubag sa emerhensiya. Lakip sa mga lakang mao ang pag-activate sa mga emergency alert buttons sa mga mobile phones nga magtugod sa mga opisyal sa eskwelahan nga makapahibalo dayon sa mga otoridad kung adunay mga emerhensiya o makatabag sulod sa 5 ka minuto sa mga sakop sa kapulisan. Ipakatapos sa pang emergency hotline number sa mga eskwelahan o guban pang mga pampublikong lugar aron masiguro ang dali nga pag-access panahon sa emerhensiya. Nakikalayo na usab ang dakbayan sa Department of Education, school administrators, CCP o guban pang mga stakeholders aron susiyon ang kasamtangan nga mga security protocols o masiguro nga ang mga eskwelahan andam sa pagtubag sa mga sitwasyon sa emerhensiya. Lakip sa ilang isgutan ang campus access control, visitor monitoring, emergency reporting procedures o koordinasyon tali sa eskwelahan o law enforcement agency.